Adunay man nag-amigo nga naito sa bukid sa kalasangan aron mangita og bulawan. Ang isa galampas-lampas, ang isa gasunod. Dawbi kay ang isa nakuskan man niyang lampas ang iyang sundang naigo ang dire sa iyahang amigo naputol ang kumangko. Problema ha. Soko kay ang amigo. Si paon bitaw na siya hulog siya sa bangag. Soko siya. Huy kano imo kong hulog yan eh. Buang ka suri. Wala ko tuyo ah. Ingon po isa. Wala tuyo ah. Imo gituyog sundang ako ang kamot. Bahala ka diha, gilabay ba to? Bihaan ta ka diha. Kuha siya sundang, lampas-lampas siya. Pag abot niya sa unahan, katong naputlag kamot ba? Tigbas man ka na siya bago nga straight. Pag tigbas na putol, daw murag na ay net nga ni ana ni kawan sa taas na putol siya og naana siya padung didto. Agoy ka laang man dai sa mga nitibo ni atong lugar. Nalaang siya dito, dahil naputol siya. Nigawas na daghang mga tao. Dalaog ka ng sundang. Dakpan siya, gigapo siya deha o. Siya patay na ako ani. May patok kong amigo dito, safe pa siya. Ako di ani. Patay ko di ani. Putol pa akong kamot. Patyon pa ko karon. Gidala siya, giikot na siya sa kahoy. Dayon, ihalad ay siya. Nagbutang nagpaaso, paaso deha. Ingon dayon sila nga, dato, naraam tong ihalad sa atong Dios. Maayo, sige. Magbuhatag seremonya. Libot ng mga tao, sayaw na. I-check, kompleto ba siya? I-check ang mata, ang ulo, ang nawong, kompleto ang nawong. Naay mata, naay ulo, dili bungi, ngipon, kompleto. Ang kamot, naay duha kamot, naay tail, dili bakol, walay sakit, maayo. Okay, pwede madawat. Patya na. Kuha dayo kutsilyo tong isa. Okay, pag ana diani ni ana siya ba? Nakitaan man ka ng kumagko nga naay putos diha nga sagbot. Niingon dayon tong tawo nga, unsa man na? Samad na. Gipunot pagbunot. Agay, pagbunot diha agoy ka. Putol man na diha ni. Unsa man din ning tawana di? Putol man din kumagko. Dato, putol ang kumagko ning tawana. Pwede ba ni? Ingon dato, unsa ba di ka buang man mo di? Di na pwede. Ang ihala dapat kompleto. Masuko tong Dios ana. Kalabuhi na. Gibuhian siya. Tingala siyang gibadbaran siya. Di ay ka. Dili siya pwede dawaton sa Dios nila tungod kay potol man ayang kamot. Potol yung kumagko. Gusto sa ilah dito nga Ginoo nga kompleto daw kuno ang lawas. Basta gibuhian siya hastang lipayan niya. Kaingon siya nga, salamat yun. Kay naputol akong kumagko. Kay kung wala pa daw kung naputol ang iyang kumagko na maihaw gid siya, mahalad gid siya sa Dios nga Dios, piki guto nga Dios, mahalad sa ilahang Dios-Diosan. Dagan-dagan din siya, pasalamat siya sa Ginoo, dagan-dagan din siya sa amigo. Adto siya sa bangag, migo, kung migo nadakpan ko, ihalad ko, patyon ta ko, pero may gani kay putol ako ang kamot. Kay kung dili pa, ako'y ka, namatay na jud ko. Migo, salamat kayo, kay naputol akong kamot. Inga po isang, hala mo ba? Hala migo, salamat sa di ay kay imo kong sipa pa daw sa bangag. Kay kung wala pa, ako ang maihaw kay kompleto man ko. Nagpinasalamat tayo sa ilang duha. Tinuod yun. Kay kung wala pa naputulang kumagko na itong isa, na silang duha mong sa laang, then sila ang mapatay. Nga naman, puros mo sila kompleto. May gani po itong isa lagi, kinasuko, gisipa sa bangag. Kay kung wala pa, silang duha nag-away, silang duha dito, ang isa mabilin, ang isa maihaw gid kay kompleto man tong nasud sa bangag. Mayson mo nang ginaingon sa Romans 8:28 nga, and we know that God causes all things to work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Ang tanan nga event, situations atong kinabuhi, gina-work together na sa Ginoo for the good sa mga nahigugma sa Ginoo o sa mga gitawag niya according to His purpose. Mura bitaw ang Dios og maestro sa orchestra. Lahi-lahi ang instruments, na ay bass drum, na ay gamay tingog nga drum, na ay cymbals, na ay piano, na ay violin, na ay cello, na ay unsa pa nga instruments, daghan kaayo, na ay cymbals. Lahi-lahi tingog, pero pag tingog nitong tanan, gihiusa aron produce og tsada kaayo nga music. Ingon ana mga igsoon ang kinabuhi sa mga tinawag ug sa mga nahigugma sa Ginoo. Lahi-lahi man ang situation nga maabot sa ilang kinabuhi, pero katong nga situations tanan ato gina-work together to sa Ginoo, ginahimay-himay to sa Ginoo aron nga ang resulta sa imuha nga life patsada kaayo. Gugma og maayo gid ang Dios.
Bisag evil nga panghitabo, iyahang ginakos para sa imong good sa future. May isang example, nahilantan ka. Gituyo na sa Ginoo nga mahilantan ka aron nga ikaw muampo kaniya, moduol kaniya. Di, tanawa, ang purpose sa Ginoo nga ikaw maduol sa iya natuman. Kay kung wala kay hilanat na magpasulabi ka diha sa kalibutan dili ka moduol sa Ginoo. Example pod, nagsakay ka, gusto ka mosakay og bus, pagkatapos wala ka pasakya, nanay maayong katuyuan. Sama sa kong papa, gusto siya mosakay sa bus, ang bus wala siya pasakya. Di gool kaayo siya. Kay malate na gid siya sa fellowship. Paabot siya sa second bus, may gani gipasakay siya. Nagmahay gid siya tong first nga bus. Pag abot sa unahan nakita niya, agoy katong bus nga iha untang gusto nga sakyan. Natumba, na aksidente. Ingon siya, salamat Ginoo. Kay kung gipasakay pa ko ni adto nga bus, naapil to kog aksidente karon. Salamat sa pag-iway kanako Ginoo. O di ba? Bisan ang pag-reject sa imuha na maayong katuyuan aron ikaw protektaan. Naka-remember ka mo sa kan Joseph. Si Joseph usa ka dreamer. Nag-dream siya nga ang 11 ka buok binugkos nga trigo sa iyahang mga igsoon nagyukbo sa iyahang trigo sa tunga. Niya, ang papa niya naghatag pagit sa iya og color-color nga sanina. Gisilusan kay siya sa tanan niya nga mga igsoon, gusto siya nga patyon. Sa dihang naa sila sa sibisibanan. Si Joseph nagdala og balon padulong sa ilaha ug siya agoy ka giplanuhan nga patyon. May gani kani mga Ismailites gibulig sa Ismailites. Ang Ismailites po, nagdala kaniya padron ito sa Egypt. Gibaligya kang Potiphar. Si Potiphar karon ang nag-hold sa iya Didtong dapitan nahimo siyang sinaligan pero gipasangin lang siya nga nang rape sa usawang Potiphar na napreso. Kapangit pa kay sa story nahimong slave gipreso gipasangin lang nga rapist. Didto sa kulungan maayo man siya og record kay ang Dios kauban niya kanunay. Natagbuan niya dito ang butler o katong baker, mga chief nga mga servant sa king, sa pharaoh. Nagdamgo tong duha ug iyang gitagna natuman gayud. Ingon niya, please isulti ako ngalan ngadto kang Pharaoh. Apan gikalimtan siya sa butler. After 2 years, nagdream si Pharaoh 7 ka tambok nga baka gikaon sa 7 ka niwang nga baka. Apan wala manambok ang niwang nga baka. Naglibog si King Pharaoh, si Pharaoh kung sa meaning sa iyang dream. Naka-remember ang butler, uy si Joseph dito sa presuhan. Kabalo mag-interpret og dream. Gipakuha si Joseph, gipa-interpret sa dream ni Potiphar. And yes, morning interpretation nakuha ni Joseph tungod sa gahom sa Dios. 7 ka tambok nga baka, meaning 7 ka tuig nga gwapong harvest. 7 ka niwang nga baka, ambot basabot 7 ka tuig nga famine, kagutom, walay maayong harvest ang kayutaan. Ang meaning ni adto, nay moabot nga 7 ka tuig nga gwapong harvest. Daghang abot sa kayutaan, mo toy meaning sa 7 ka baka nga tambok. Upon sunod niya na maabot ang 7 ka niwang nga yuta, niwang nga harvest, pangit nga harvest, mautong 7 ka baka nga niwang. Ingon din si Joseph nga magtigom tagdaghan kaayo nga mga pagkaon sulod sa 7 ka tuig nga gwapong ani. Ug dapat magpili ka og tawo nga maalamon para mag-govern, para nga mag-atiman sa mga mag-store sa mga pagkaon. Walay nakita si Pharaoh nga mas maalamon pa siya kang Joseph. Diin ang espiritu sa Dios naa kaniya. Busa si Joseph, gipili ni Pharaoh para may mong governor sa tibuok nga Egypt para mag-store o daghang pagkaon. Niabot ang 7 ka tuig nga tambok, pag humani, abot ang 7 ka tuig nga gutom. Nagutom ang mga igsoon ni Joseph. Nilugsong padulong sa Egypt, namalit og pagkaon. Pagkakita nila ang Joseph, niluhod sila kay wala man sila kaila. Agoy ka, na-remember ni Joseph ang iyang dream. Nga ang 11 ka trigo, 11 ka binugkos sa iyahang mga igsoon ni yukbo sa iyahang binugkos nga trigo. Ug dayon gipahibalo ni Joseph nga siya si Joseph nangahadlok ang iyahang mga igsoon basin manimalos ang ilang igsoon nga si Joseph. Apan si Joseph naingon sa Genesis chapter 50 verse 19 and 20. Apan maingon si Jose kanila, ayaw kamo kahadlok kay dili ako Dios. Ang daotan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tawo sama sa nahitabo karon. Daotan ilang plano ka Joseph, pero katong daotan nga plano nila kan Joseph gihimo sa Ginoo alang sa kaayuhan sa mga tawo para maluwas sila gikan sa dakong kagutom. Mo na ginaingon, but God causes all things to work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Ang uban sa inyo gibuli karon, pero kanang pagbuli sa inyo, inyo nang need para matuman sa Dios ang iya nga plano nga maayo sa inyo. Napreso baka gipasanginlan ka gilibakan, need nimo na nga situation para matuman ang laraw sa Dios sa imong kinabuhi, maayo nga laraw.
Kung wala ka na, dili matuman ang maayo nga laraw sa Ginoo. Gikinahanglan gyud nimo na wala nasayop ang Dios sa paghatag anak kanimo. Abilan nimo og nasayop ang Dios tungod kay sakit man, pangit man, murag nonsense gyud. Walay pulos nga problema ba. Dili makatabang sa imuha. Mura ba itog si Joseph ito? Gipasanginlan nga ng rape. Nabugod na sense? Wala gay sense. Oy nga pasanginlan ka ng rape. Pero naay sense. Kaya kung wala pas pasangilin nga ng rape siya, di siya mapreso. Di siya magkatagbo sa butler. Ha? Og dayon ang butler motel man to sa kiing nga kabalo si Joseph motel mo interpret og dream, di ba? So may ison bisan pag pinakapangit kay nga pagpamasangil sa inyo pinakapangit pagkaayo nga panghitabo sa inyong kinabuhi, need nimo na para nga ang plano matag istorya matag hanay sa istorya sa Dios sa imong kinabuhi matuman. Wala nasayop ang Dios sa pagtugot nga mahitabo na sa imong kinabuhi. Nakabalo ang Dios sa iyang plano kanimo nga kini ikaayo nimo. Ayog ingon nga mas maayo pa ka sa Ginoo ha. Ingon pa sa Jeremiah 29:11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo mauswagon, inay maalaot, o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. O dili ba? Kabalo kayo ang Ginoo sa iyang patsyada nga plano para kanato. Ayaw usaba ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw hikap pa. Mao ni dapat Lord. Kini dapat kini, dapat diri kini Lord. Lord pangit ni dapat usbo ni. No. Master kayo ang Dios sa iyahang plano para sa atong kinabuhi, para sa atong kaayuhan sa future. Ang Ginoo is all-knowing. Busa iyang mga plano best gid para kanato. Ingon pa sa Isaiah 55:9, kaysa mga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, o ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Kung sa kataas ang langit sa yuta, ingana pud kataas ang plano sa Ginoo, ka perfect ang plano sa Ginoo kaysa atong plano o mga pamaagi. Kasi kung unsay mahitabo sa inyong kinabuhi karon, pangit man kayo kana, accept it. Ayaw complain, ayaw reklamo, need nimo kana para matuman sa Dios ang iyang plano nga maayo sa imong kinabuhi sa future. Gilibak ka, gidaot ka, gibuli ka, gikuhaan ka kwarta, gipapriso ka, unsa ba ng evil nga thing, name it all. Kanang tanan, need na sa Dios, need na nimo para nga ma-orchestrate sa Ginoo ang tanan para produce og gwapo nga music sa imong kinabuhi. Someday, makaingon ka, Ginoo salamat kay naingon adto ko sa unang panahon. Kay kung dili pa, dili ko mahimong useful servant karon, faithful servant karon, effective nga instrument para sa imong glory sa paghatag og help sa mga tao. Dili ko maingon ani Lord kung wala tong mga trials sa unang panahon. Maingon ni God, to God be the glory. Mag-smile na lang ka. Salamat ka nga nahitabo kadtong sakit, mga pain sa unang panahon. So, kung naa ka sa mapait nga situation, do not complain. In everything give thanks, for this is the will of God. Na may maayo nga purpose ang. Remember this, His plan is best for you.